Ilimlim mga naksamay. Ah, Ay na, saan mo ta paray? nagkaro kamit. Apayan niya manin na natin basol ka. Di ka na yan. Pananglang sut mo kanya. Anya, Mauma akon ka. Umay ka dito. Dito abay ko. adaytan. Ito ako, nitisangon paray. Wen talaga nga dakan itisagok. Aday ka. Apay nga bigla na mo ilatan na kinabil paray. Inton maminsan. Di Aday ka ka. naglanglangsot Nay, limtag mo't day tasubsob mo ba daw? Ginabil lang ni parenting tuyang. Anya, No amok lang ko makabila na. Diyak ko may masidag king kwa na. saan ngamin anasaya at ti aglang sot ba daw? Oh, anya nga ita. Ay, amin na makakita kanyak. Dilawin da, tisubsob ka. Masurunak. Ay na ba daw? Agnakam kamangatan. Ay, kasanong agnakimak. Kahit saan mo't anasayati, naramid day dya, parinteng. Ay, una yan. Salbagiday. Na, ay nagadukot alaw-lawat lumaw. Ay, jak nakapagtepil. Pinaramanak jay luko. Ay di mula ket kinasarita jay tao, itinasayaat. Ay masurunak. Idi damaw. Masakit ni kwarog. Idi kwan, kunana anatay. Idi napanak iji ospital, si bibiyag gayam ni kwarog. Ay, Ay may kadwa. Kunana nga urayak iji park, tagkuyog kamay nga agawin dito kabildatan. Gayam imun unan. ay ke nalipatan na siguro nagtulagan yaw. Di may katlaw. Ay, jak na anusanin. Kunanang nga aduda nga umay agtrabaho iti papaaramid ka. Nagpapartiak iti may sa akaldeng, nagpaluto ak iti adu nga inapaw. Idukon kit awan damit. Ay, dayta ang agpaiso. Uray kumaman no sinapan na ngayong baga adida umay. Tatnusan ana ilawlaw ang tao. Ay, surod kon. Kinapudno na namin adumet alinang sutan nak ni Kabadong. Anya? Kunana nga umutang kanyak tabayadan na inton bigat, hingga mo saan mo. Ay, uray siya. Kuna na nga igatangak iti arak, tasukatan na kanaw. Hanggang di namat sinuksukatan. Iso ana sayaat no inikan ni Kapitan iti pagnakman na. Nagnakam nanakwanang. Ay, makatumpong kuma iti katapat na ako nada. Ay, sapay la kumaa. Iti nagsakitak. Imbaga nakit din anataya. Ay, nagrigatan na yati nakakaasya pa nagbiag tuyang. Ay wunda, iso amasapol nga aggagat ka amang god. Ay, agsasadutan no kasto nga 1 pulos kwartak. Anya, May isa pa ya parikot ko day tamar. Margaya parangan ti balay ta. ay kat manggad ka tapno makaurnong ka iti pangpatarimaan ta. Anya nga tan numapangga ka ni Mari Banang. Umutang ka king kuana. Anya, Umutang ka iti 15 mail. Ibaga mabayadan tantaw. Inton ito kampay iday iti 50,000 na kwartata ngayon pautang ta kani Pulanaw. naa, di ka payla na didigra iti panangkabilken ka ni Kapitan. Ay, kaano pa nga ta bayadan dati utang da. Mano aya ti utang da kada kayo kani Marituyang. Dakil nga rod maray. 50 mail. Ay, nagdakulan nga ino kasta. Sing-singiran may. Ngam inton ka ni katlo abulan ka no abayadan da. Ay, kat kanayon nyo ang mapansingiran, tapno ito da. Ay, lumatang ako may ti patpataw. Dapat patarimaan mi iti sangot ti balay mi maray. Kastaya. Ay, uwan Ada ka di kwartam dita, maray. Ta isupay lang man ti buludek. Kwa. Ay, awan kwartak ang mabalin ko ang maipabulod kan ka, Kabadaw. Namati ni Mari Kuanang nga da 50 mil a kwarta ngayon pautang ta kampay iday kani Pulanaw. Anya, lang sutam ni Marikwana. Tagariya. Tadda plano ka na sayat. Anya, Diyak ibagbaga, no niya day ta plano, ta mga numasukal. no anya man day ka, di mon patuluyan, no di mo kayat ti maisagma. Ay na, diyak kumarami din day ta, ngam ka sa pulak ti kwarta ita. Mala, makaamu ka nga raw.
Adda ka no 50K a kwarta da kabadong ngayon pautang da. Anya? Nangalaan da ko mga iti kwartang impautang damay. Kat ornong da siguro nga gasawa Aya, Umot-utang kanyak iti kwarta. Ay ngamjak pinautangan. pinautangan nyo kuma. Sayo patungan no agbayad da. Kumangarod nawam magkwartak. Idakdak kayo kumati porsinto na. O di agganan siya kayo pa'y. Bumulodak man iti kwartam di takwaraw. Apay, awan kwartayaw, tataba daw. Adda nga raw, ngam inutang da pailaeng. Agbayad da, inton ka ni katlo a bulan. Kanikatlo abulan. Way, kasta nga raw, mabalin ka da, yapautangan na pailaeng. Mano ay ati utangin nyo kanyak, tataba daw. Uray, dayta 30 mil. Mabalin na yun. Kasapulang aming kay. 30 mil. Kano nga bayadam? Ay kano may dabayadan ti inutang da kanyak Intong ka ni katlo a bulan. Sige. Ikarigata nga itid kan kaday ta kwarta, tataba daw. Ay na, agyaman na kwarog Angim na Ada interes na ti kwarta ka buludam. Ay way, don't worry kwarog. Kayang-kaya ka. Babayaran kita. 30,000 pesos amin day toy dungaw. Ay unay kan aya inteng. Sang kaulit mo abilbilangan ti kwartam. Inton kwan, matnag mo kit di ti dadduma. Maya to pay ngay ayamin abilagin. Ammom lang arudan ti bilang na. Ang ulit-ulitan pailaang. Nay, at damag gaham kwarta yung anggain. Sige, panawan kayo pa dito, ikwarog. Ado pa'y taramidak. Sige lang. Anggain, mabalin ka di nga umutang iti kwarta yaw. Masapul ko ti kwarta. Pangusarap ko ma. Ay, ado anggain. Pautangan na ko ma iti 30,000 pesos. Di pa kat alam amin ang dati bilbilangan. Uray tabayadak tumot lang nga dagaws. Apaman na maalak ti kwarta. Sige, isublim adagos. Kamaudyanan na. Damot lang ang kwartak itatuya. No kasta nga raw, pasimintumon ti paraangan ta. Wen ka day. Agparami dak tumot tayo iti siminto apader. Nasayat nga raw. Butoy ti kwartam. Saan na masapaol? Tasyak ti mapan gumatang iti materyalay sa mausar. Balbalagan ka ba daw? Saan akum komporme manendita ti mapan mo gatgatangag? Igatang mo iti kasapulan ti kwarta. Wen ka day. Danag mo na ya. Mala, rumwara ka. Nagadumot ti 10 a kilo a karni ti baboy kabadong. Wen maray. Sado ti umay agtrabaho itong bigat. Isumot lagayon Kunak, ano si daon nyo lang? Adwa. Wen 10 a bungon na tinapay. Pat a puno ni arak. Wen kompleto mo din nga pagirikadaw no adda dita, maray. Adda sige. Kaikabil ko amin iti eko bagdag iti gatangam kabadog. Ken kagudwa ka ba na bagas? Maray. Sige, mabit laeng nga road. May sa atrak abat bataw ken 10 ket 2 siminto amin, paray. Day talaan, awan landok na. Agure ka. Na. Tadyak pinalpas. Ay. Adda na yun na. Ha? Lanlan daw ken darat. Ay, Kayat ka. Iyag mo amin inton bigat. ay wala. Di kagda nagtasyak ti makaam mo ang mapan mangala iji ilay. Ibaon ko ni Kwaraw. Kayat ka. Eksakto nga oras. Alas 8. Isang pad yaw ti order ka. Win, di ka kadyagda nagtasyak ti makaam mo. Kay masan to tagluto iti masida ken merienda. Mano ay ti umay agtrabaho nga inayabam. Aduda. Ni Tasyaw. Ni Unyok. Ni Kabalaw. Ken adapay lay mababaro akadwada nga umay. Tapno mabibiay. No kasta, walo da amin nga umay agtrabaho. Why? Sungarod nga doon ti isagana mamakan. Kaano da nga umay agtrabaho? Inton bigat madlag. Sige, bayam tamang isagana ak iti adaw amakan. Nasayat. Iti kasta. Napigsada nga agtrabaho. Inton bigat. Apay ngay, awan mat mauray ta nga umay ita.
Sinalbag. Apay ngay. Sapay nagadaw dagitin sa ganak amakan. Kunak magay tati pa nagtrabaho da. At tinasaya at mapan ka kin ni kapitan. Amwam no apay. Pay mantan nagsarakin ni parenteng. Langsot samay. Nukasta, awan istak da iji ili asiminto ken darat. Awan ang kail. Ay, Next week da ka nung agpadilibay. daa. Kasano nga taitan di pari badong? Aguray da ah. Ay. Ay, sa pa isuti sumungat. Ay, Paray! Harag! Di-order ko ngay. ay awan. Iso nga aguray kayo pa, iti 1 week pare. Anya! Kino yung pasiguradong ngayog ita. Awan nga ron. Ay, basol ko pa, na awan istak da. Alaman. Nukas na nga ron, awan to umay agtrabaho itangal daw. Ay, una. Ada imay dito ay nagdamag kanyak. No, ada ka nun ti order yaw. Ngam kunak nga awan pa, ta next week ton. Iso ang nagawid dan. Anya! Nasaya at magtasaan nga imay dito'y dakabalaw. Onyok kantasya. Pudnaw, nga man yan. Tanaylawan ko tinaggastos iti makan. Ha? Nailawlaw anak kit din ang nagluto. Awan damag kayam. Ti parikot. Sa dino nga itan ti pangalaki ti magastos ko inton sumaranaw. Ay nagrigatin ayat ti mailawlawan. Oh, di tantan mo pa ila ang tagurnong ka iti kwarta. Kapilitan ah. Anya nga iti pakanta kadag iti umay agtrabaho no bilang. Nangina pa mo ti swilduda. Ayan nan nga iti kwartak tataba daw. Kanikatlo a bulan itan. Ay, salbag kidi da ito yan. Isublimon ti kwartak a binulod yaw. Agraman ti interes na. Ay. Sa payawan kwarta kita kwaraw. Ay, panghasyo mo ta. Di ka mangilawlawan. Kwa, kastoy na eh. Amina kong king ka ita. Tipudnaw kwaraw. Pudno nga. Kung kunak lang nga da kwarta may nga impautang ka. Ha? Pinapudno na. Langsot ko lang na jay. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Anya? Awang namin na mo kapangalaki iti kwarta may kwaraw. Ay, hindi naman na maklakit din nga aginteres iti 5,000 o ti kwarta nga impautang ko kan ka. Hanggang saan mo't gayam? Ay, jaklay pagarup akas tagayam ti planom badaong. Awanin ti maramidan pa ni kwarog ah. Tanagastos kong ti kwarta na. Una, ngamnungay idarum na ka kin ni kapitan. Ay, makamuditan na. Ay, sana balik ko man nun, alpasin di parikot ta. Iso akas to'y ti mapaspasamak kadata. Nga main lang sutam ti padam ataaw. Sana bali ta saan damot ang makurangan. Tinaskain, nakagatangak iti materialize para iti pan nakatarimaan ti parangan ta. Anya, Naamwak ka ni Kwarog nga inulbudan ni Paribadong. Iso nga imbayak ta ibagakken ka. Sikahan ti agdiskitar iti pagbayad yo, marituyang. anya. Tapno ammom, saan a kwarta ni Kwarog timpautang na? No di kat kwarta ni Inteng. Ay, kinabil samot ni Inteng ni Paribadong iday. Ay ko ha. Uwan, pudno day tamaray. Agdiskitar ka nga rod, tabayadan yo, Mare. Ay, delikado ni Paribadong ka ni Inteng. Numaamuan na day toy. Sige maray, kasaritak taw ni Badaw. Awan ti palimad adilom taw. Iso na amwak ti amin. No kasta, amam nga inulbudak lang ni kwaraw, pare. No apay met At ijak kay kayat nga aramidem ket isumot ti kay kayat mo nga aramiden. Ha? Di mo't imbagakken ka. Ngayon ton maminsan, di kan agul-ulbawd ngem inaramid mo lata. Kayat mo sa mata isel-sel ka di ta uneg ti abot mo wenno pagpaludan. Ay, saan mo ta paray, pangasim mo na. Kasyan na ka diya. Pakawanan na kuma. Ikarek, jakon ulitin paray. Agbalbaliw akaon, fix man. Isublim ti kwartak nga intendken ka di kwaraw. Ay, noawan pagbayad mo. Sublak dagiti materialis ang nagatang mau. Ay, wan paray, isublikaon. Ay, mabwisit aki di kastoy abiyag. Ay, Talaga ang mabwisit ka at gululbot ka.
Ulitin to pa itinaramid ba? Ay, saan pare? Agbalbaliw akaw. Narigagayam taglang lang sa. Ay, napakawanan na ka diya, pare. Ay natatabadong, di kay agulpot, naawan paliwat at ilugtaw, kas ko na ni Kapitan. Tay kunadan, no dakas ti aramid mo, dakas dumat lang ti apitam. Ala, agbalbaliw kan tatabadong. Ala si Jay, ditang tinagdibusan ti sabalipay aparan. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayan kami, iting kay panagdangan. Badong! Itay kapay nga ibabaon! Mapana nga rod sumakdown. Awan pa'y madkarga na itatimbang awit mo. Mapanak pala sumakdaw. Nagbayag kang agungkunay kat agluto akaun. Agururay ka kadilang. Di ka lang makururay ma. Darasam ti aggunay! Wain mapanak kaon. Una ka dito bakitanin na ya. Ibataman nga min deta cellphone nga gamaw. Cellphone kala cellphone. Kabadong. Ah, apay maray. Itay kapay anak katugaw, di tasango ti Teresina. Ah, itay pay aya. Kinukatugtugaw kon sa laang maray. Itay pay. Imbaon na kansamot ni Marito yang amapan sumakdaw. Kasano manamuan maray. Kasanaw nakaigem kamot ititimba. Ah, ay wang gaya man niya. Kunak no nakasakdo akan. Surutan na kantumana ni tuyang mo. Iso anasay-saya at no inka sumakdaw. Nay. Awanay, naibusan tilod ka. Una yan. Oh, ape akitaan nakakasta. Ay, di mo ko na... Mabalay, maray, ngumutang at itilod. Ay, kay ibus na. Ay, agraman lot utangan yaw. Talagang mga umutang at itilod, mate. Ay, inka ka sumakdaw, tanay. Adun tumanan ti agsakdo di tagripaw. Siyak pa ito muna sumakdaw. Pila ka, tatabadaw. Siyak pa ito muna, ta senyora kon. Paimot na itataba daw. Itay kami pa yan nakapila di tawi. Nay, si kabagayam ko raw. Diyak nakita, nakapila kagayam ah. Kasangsangpet mo lang, napan ka na dagos di tagripaw. Agpila ka mo't umay ka dito'y malikudak. Agung nga ron din na matuyang. Kamatin naktumanan iti binalsad no jak makasakdo iti pagluto na. Siyak ngay, kung tanak ni Uncle Kaw, no sana ka makasakdo iti pagdigos na. May bayang pay laing na iti Uncle Mau. Uray san ngagdigaw sa nabang sitlat ta. Angam siya ngay, agung ngay ninanamatuyang. Isa pa unahin na kaun. Awan pagluto na. Magka na kayo ataw bing kayo pa'y. Nakasakdo akaw. Banaw! Yawid mun aday ta sinakdum adan akong... Ayun gayam. Ay way, numayin! Ha! Uray nga ti kalsada, ag cellphone kalaptalak lakayan. Adto yan titanaw. Kag, apay nga hindi sumlatan di taagdan. Iyulim adita, taipan mun ijay kusina. Nay, kunak man no si kamot hindi mangyoli di taagdan. Na, siyak lang arodan ti aglotaw, siyak pa'y lang ti pagbagkatam. Darasab giday, itay kapay ngur urayan. Wine! Reklamo ka la reklamo. Sana ka agdiguson. Na, nagkunakan ka asaan kang agdigaws. Madenti payud mo. Agaputan iti agong dagiti amin ang masabat mo. Awan pa'y mo't sinakdo ni Kwarong. Ay, nagbayagan ni Kuarog ang mapan sumakdo. Itay pa'y anapan si Macdaw. Bayamon, jak agdiguson. Ay, saan ang mabalin?
Siyak ti mababain no ibaga dagiti tao ani Kapitan Inteng ket nabangsit. May mayat ata, mas sikat. Oh, Naa. Ay. Ati dog sa manan ti pila ija ayan ti gripaw. isugarod nga oray jakon agdigos. Sayang ti danom, ket adu tag kasapulan. Na. Sika ti maysa kadagiti agkasapulan, Na. Inteng. Ay. Iso nga agdigos ka. Apa, nagdagsan da ito sinakdok adu atin ba? Ay, nyanggal mo tayo masabat ka. Apa yang kail? Sa dino ti papanam. Ay, inakon iti barangay hul at aldawin. Ha? Ay na, Kasanungay da ito sinakdok apag digos mo. Sapay doa nagdadakil atin ba? ay am dita digos-digos dita. Kat no makabulan na saan ka nagdigaws. Awan mo't makaamuno di mo ipagbaga. Ay, nakon! Ay, dakla ko man si Maksak daw. Nabanugak lang nga din na nagpila. Narigatanak pa yan ang bagkat kadagitaw eh. Ay, nagirigat na talaga ti sumakdawan tay. Ay, nasaya at tanakasakdo kamot laangan. Ay, Mabiit lang taayabak ni uncle mo taagdigosan. Inteng! Umay ka agdigosan! awan ni Uncle Kaw. Napanin iti barangay haul. Anya? Napanan? Ay na, linibasan nakmanan. Nagnasiguro iti bakdur ah. Kat no inlakaw jay bakdor. Nagnaan na ngay nga rod arimuar. Na, limagtuman nga tana, ijay tawa. Ha? Naglaingan ni Uncle Kaw. Nagngato ti tawa yaw. Ngam kabalan na alagto eh. Nay, apay adi ka makatal na ba daw? Magmagnaklag mo dito sa wanam. Kaya't mon samot ang makaungatakan ka. Amom nga boy ak ititibay, pumanag na ka dita sang wanak. Di ka mangaming makadlaw. Agtugaw ka mga main. Yak kayat. Na, di nakdisturbon nga boy Ijay ka man adayong agpagnapagna. Ikan na nga raw, tipaglod ka. Ikan ka? Kano inlakon to pay amin ari daw dito'y balay. Tapno saan ka amakarwar amapan aglawd. Tapay. Nya mo ti palang pariga mo kanyakan. Destorbo lang deta silpawn. Nagregat ka nga ibabaon, nagbuntog ka nga gunggunay, maurasan ka no maibaon ka di tarwar, taday talag silsilpon jar aramidaw. Naminsan lang mo da dyan na pasama ka. Nasaysaya at langan no saan kan nga aglawd. Tauray panangan mau, madistorbaw gapoy tiday ta silpawn. Lukas ta, saan lang ngay kantipaglod ka? Saan? Daigatang ko iti bagas, dayjay kakaiso na kwarta kanyay bulsa. Aya, agad sige nga rin ah. Buya ka lang, ititibay. Na, kanino nga'y kipapanam? Papanak maturo ka. Awan mo't laramidag. Sigay, riingon kan taw, no agluto tamapan ka man ng sumakdak. Wait, ito lagayam. Di na amaw nga dapang panunutay. Saan na pulos makadlaw na ito'y atuyan? At namadmadlaw ko kagawan. Anya day ta amadlaw mo, Kapitan. Kagap-gapo lang dito ni sekretary. Nakapismas. Doble pa ti pismas na. Apay andamanan by Rouse. Awan mo, Uri si kamay, nakapismas ka. Apay, agan ano kayo? Andaya virus ka. kuha nga men, Kapitan. Awan mo't maangot ko amadi. Awan maangot mo, Kapitan. Padasam man nga ingato dagita dua nga imam. Ay una yan, hey, makaulaw permay. Ay, tuy anglit ko ti bagbagam makaulaw. Apay, di mo maangot, Kapitan. Gagangay na. Iso nga ron asim mikata, gapo iti anglit ko. Saan ka na mapanagsak do kwarog? Tadapay lang jay sinakdom itay. Ay? Saan mo't ngamin ang nagdigos niya uncle mo? Nasayahat may, tasanak pa ilang sumakdaw, antay. Agbuyak man pa ititibay. Wen, aginanakamot Ha? Antay, kumita kay di balay datatabadong kananatuyang aw. Na, ay sos, apay ngay. Anya ti aramidon ni pari badong ititawa. Lumagtun sa matain. Ay wen,
Ay na ay delikado. Sapay ka lakayan. Ay, tultula din ng samot ni Uncle Kaw. Ay sus, 5 taon kwarog. Pustahan tantay. Nablaw Ay. dagiti sa akin na. Na, Napilay daytan. Badong! Ayan, maun! Napnapanamon, Badong! ay na mare, di mon birukan ni badong mo. Kasano ko maajak birukan, Maray, kat malumaon, ibaon ko amapan sumakdaw. Apay, inungtam aya. Kanayon ko ang ungungtan. Takasano, day talag silsilpon tiyan muna nga ramidan, nagrigat ko nga ibabaaon. Ay, isungarod alimag to ijay tawayo ah. Heh, kunakon kay. Ay, agpadpada damutan kan inteng. Nagtulag dan samay. Na, kayat mo asawan, Maray. Lumaglag tumat ni Kapitan di tatawayaw. Katwan, ibabaon ko nga agdigos. Ang amom ti inaramid na. Amo kon, Maray, di mon ituloy. Lemagtaw di tatawayaw. Ah, wan, maray. Ay, jak amo ah. Numayat ti panagnana inton sumangpet. Kayat mo asawan, nablumutan ti saka ni Badong Kaw. Ay katwan ah. Aga seman jay tawa alinagtuna. Naglibas anapan naglawd. Pati jay gatang ko iti bagas may inala na. Ay unay matan ni pari badong. Ay, Maray, uray ka din ni Kapitan kat agkop-kopit, Mark. Ay, kanayon ah. Aya, Ay, nakaro nga agkupit ni Inteng. aya, imbag no di nakupitan ti kwarta ti barangay tayaw. Ay, padasan na nga ramidan ti kasta. Ay, mabalunot ka, maray. Paray, Ah. dito uya mampay o nagti barangay hall nga tugaw. Una, Mabalay, dito yung opisina. Aircon kay. una. Nagpaluda nga min kay. Ah. Ataw, ti kachachat ko mabalasang. Apo, iso happy ka? Huwag mo ta. Dito uya man abay mo nga tugaw paray. Mabalay. Win! Kas lang amin napigpigsa, idi masidigaking ka. Ay, agtugaw ka ta. Sumanao ka. Huwag paray. Ay na. Nagmayatin ti agtugaw dito yung aircon nga opisina ti kapitan. Ah. Naglamuyot pa dito yung pagtugawan. Na, Ang... Anya na yung maangot ko pare. Ah. Ape, awan maangot na. awan. Ay, makaulaw. Si Kansamo pare. Hindi ka reklamo tamaki ang angot ka. Ay, si ka talaga. Apa iti makder ka? Ay, Kung nagtugaw ka pa'y. Ay, rumuara langay. Ah. Tama nga no day tapay ang lit mo, ti pakatayak. Tata daw, nagkapuam. Tita Barangay Hall. Agistambayak ko malita. Ang permimot ang naganglit ng kalmaw. Diyak manusan. Ni. Saan kamot ang napilay? Tapay ko mamapilayak. Ket no nakita da ka kini antik ba nang alimag to jay tawayaw? Ah, dayjay. Nakita yung gayam. Kasta unay ada nagmigan ka. Tapay ko mamadanagan kayo. Pinapigsa apay, Mike. Kung saan ka ang napilay? Nalaingat, nulin nagtuan iti tawa ti pagsasaritaan, kwarog. Agpada kayo kini Uncle Kaw. Ay, ibaga mamut tagdigos. Tapno sana makaulaw ti payod na. Kabuting na nga rin ti Danaw. Nagadua kabutang na, danumpay. Badong! Ninanatuyang, ah. Akong unit tuya ka. Badong! Kwarog! Tanglam ni Tatam Abadong! Di mo ipalubos ang makadayaw! Imbagayo eh. Ay, Aw. batan na ka, kwarog. Natanggal ka. Ay, naskin na may tarayak ni tuya ka. Tanay, at pangurna. Darasang nanatuyang. Natanggal ko ni Tata ba daw? Ay, Jak palubusan. Wow! Di mo palubusan! Dito'y paimit sangwanan ti barangay hol tinagapaan yaw. Kasano, Kapitan? Day taba daw kinupitan naklangarudan, linibasan nakpay. Kasano adyak ilibasan, pare? Paglod only, di na pa ika. Ay, prat! Huston! Denggan nyo ti repiri. Ireklamo kit di ani ba daw, Kapitan? Na, Taday laag silsilpon jar aramidin na. Iso ajak ikan iti paglod na. Aha, patpatsam na tatuyang, pare. eh pare, kontrolem ngamin ti panagsilpon mo.
No oras ti trabaho. Patsim ngamin ani tuyang mau. Tamangan no mauma. Kasano ajak mauma, Kapitan? Ket no narugyan nan tinagsilpaon, ijay nan ngag malmalam. Oh, pare. Ah. Eh, Ay, hindi na kita, hindi kasta, pare. kinupitan pa'y kano ni Marituyang. Dakas deta. Oray kanumot gayam sika, Kapitan. Agkop-kopit ka, magkuna ni Maribanang. Nay, agpadpada ta mga gaya, pare. Kwa, jakun ulitin day jay. Ang mga nutula din na. Ala, sumurot kan ka ni Marituyang. Ikarom ti basol mo. Apay, di nakaduan, pare. Intan! Kaduan ngay bagbagap. Biliba ka talaga kada kayo kinitata ba dong Angkyle? Anya man ang ti pagbilibam? Pada kayo alo maglagto iti tawa. Na. Ngampulos asaan kayo anapilay. Hindi pa'y deta nga ramit ko. Amok ti tiknik. Kasta ka day. Suruan nakman nga rudmat iti tiknik. Nagado ti rumbeng ama sursurom kwarog. Ah. Saan aday talumag to iti tawa? Inteng, apay ti kunam, kas jay latan. Kwarog. Anyat kaya't asawon ni Antim. Addadusa, ti basta lumag tulatan iti tawa. Hala ka, Angkyle. Kwarog, ingkaalaan jay balunat ka. Kunakon kahit. Mabit lang, antay. Nagtungpal adagos. Badong! Present? Kunak nagsil-cellphone ka manan. Adak lang dito siyang wadam. Ay, ban nakpilay. Sa dinaw, ti pangibaunam kanyak. Kasta agalisto ka. Ala, inka sumakdown. Ay, sos. Nagatidog man ti pila, jay gripaw. Kit adamanan na dyan ni Kwarog. Isakduan na siguro ti pagdigos ni Uncle na. Tasaan niya digdigas. Ay natatabadong. Unang ngamin nga ramidan ti pangibaunan ken kanina na toyang. Sakpay ti panag-cellphone mo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enheng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basi. Sound effects Glenn Pinawe. May sapay asagot kada kayo MPVC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kumusta ti 5 bulan apa nagtrabahom iji Manila? Anong sinabi mo, pare? Yay. Pwede bang sabihin mo na lang sa Tagalog? 5 bulan mo lang iji Manila? Nalipatan mo ti saon? Hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo, pare. Mamati ka. Dagiti daduman tupay dita. Manu atawon da. Di damot nalipatan ti pagsasao nga ilukaw. Ay, nakaw. Talagang hindi kita maintindihan, pare Inteng. Ala. Oo. Sige na. Kumusta ang 5 buwan mong pagtatrabaho sa Manila? Ganon pala ang ibig mong sabihin, pare. Inteng, kunam amapan ka makisarsarita ka ni Pari Badong. Makapawan ganas. Anya, nagsubli ka matadagos dito balay. Awanin! Nalipatan na ni Pari Badong ti agsao iti Iloco. Anya? Kapaasar. Jak ama no agsasao ni Pari Badong iti pudnaw. Uno, agin kukunan sa laing. Ay na, 5 bulan na lang ijay Manila. Ang nalipatan nan ti pagsasauna.
Isungarod na pinanawak na maasara kon. Awan ganas ko. Unay mo't daytan. Kasla sa anak ang mamate, Inteng. Ay, urasyak! Mamati ka! Ay, parang nakalimutan ko na rin kung paano magtrabaho sa bangkag natin, Tuyang. Anya, Mas mabuting ikaw muna ang magtrabaho ngayon. dinak man pagpungtutan ba daw? Ha? Anong sinabi mo? Agsao ka itilukaw. Tano saan? Pakitam na to'y. Ano yan? Parang balonite? Ha! Talaga abalunutan ka ba daw? No di ka pa'y laagsao itilukaw. Salbag ka. Ay, ayoko na sayaw. Hindi kita maintindihan, Tuyang. Hoy! Agsubli ka dito'y! Badong! Ay, Guarag. Oh, abay, tataba daw. Ay, itago mo ako. Baka habulin ako ni Tuyang. Talna ka man. Ay, Pataga-tagalog ka pa lang, Mike. ay, natatakot ako, Guarag. May dala siyang balonite. Anyang namin ti basol yung aya. Takam kamatin na kayo ti balonite. Anong sabi mo, Guarag? Hindi kita maintindihan. Na Pwede bang sabihin mo sa Tagalog na lang? Yay. Isublikon kan ka daytoy balunot mo abinulod ka o maribanang. Mudto yan. Ay, kat anyangay. Nagsaumot lang ni Pari Badong iti ilukaw. Saan nga raw maray? Masurunak tamang ibabaeng. Sana balimot kit di Nukas talaang maray. Mangibabain nga raw. Tinasken saan nga agtakaw. Wano agaramid iti kinadakas. Ay uray pa'y maray. Masurunak iti kastang aramid ni Badaw. Ay na, kastaunay apungtot ni Marituyang kan ni Pari Badong. Kasano adi makapungtaut? Kahit obvious mo't namin, agin kukuna lang ni Pare Badong, adi na maawatan ti ilukaw. At dagayam ti kasjay. Malipatan dati pagsasauda. Patsimot ni Pare Badong. Na Mabalin ko no, may sanga ubing idinapan iji Manila. Laklakaya din. Apay malipatan na kita, tiagsao iti ilukaw. mas daawak Isu amanipon ita. Awan ganas kaon nga masidekken ko na. Uray pagtim ka na. Jaktal talyawan. Lumabas akong iti sangot iti Tersi na di kagawad ko anang. Pare Inteng! Pare! Di Pare Badong mo na jay. Ay, jaktal talyawan ti luko. Pare! Ikaw ba yan? Na, Halika muna dito. halika muna dito nga. Tarupam sawak. Awan babain mo nga ginkukuna di taan alipata mo ti agiluko. Halika muna dito, pare. Inom tayo. May alak at pulutan dito. Day, taman. Sige. Umay na ako dyan sa iyo. Teka, pare. Parang nagbago ka ngayon Anya, ano? Bakit? Ganyan. Magsalita ka naman ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Ay, naapo. Lapdan nakta mga nomadisnog ko timurdong tingiwat na dito at tao. Napansin ko kasi na parang ayaw mo na sa akin, pare. Pero mahal pa rin kita. Oh? Totoo yan. Talaga ka di mo amutag sa uiti iluko, pare? Ano, pare? Na. Tagalogin mo naman ako, pare. Hindi ko maintindihan yan. Talaga? Bakit? Anong nakain mo? At nakalimutan mo ang magsaunang ilukaw? Ato iti pulutan kan arak nga order mo, kabadong. Uminom tayo, pare. Makinig ka lang sa akin at ikukwento ko sa'yo ang naranasan ko sa Maynila. Marami. Sige. Magkwento ka ng istorya mo. Ta uminom kan agpulutan ako. Ay arakan pulutan ko naman. Ang charap-charap. Sige pare. Panawan ka pa dito sinanay kagawad ko na. Tada napataga papanak. Pero hindi pa ako tapos sa kwento ko, pare. Saka na lang.
Ewin! Sa kalaangan tinabati pulutan. Kukod ti baboy. Ano? Eh, Iba yata ang sinasabi mo pare Inteng. papanawan na kita. Sige na nga. Bahala ka, pare. Uwi na ako doon. Ay, wala na ang pulutan at alak. Ay, wala na. Ay, nakaw, kagawad ko, anang. Inubos pala ni pare Inteng lahat ng pulutan at alak. Tapos, sa kanya ako iniwan. Ay na, kabadong, agsao ka di iti ilukaw. Ngamen, matir-tireter ti dila ka makisarsaritakan ka. Sige naman, kagawad ko, anang. Maawa ka sa akin. Naubos lahat Anya ko manon naubos na lahat. Ay agawid ka muton, kabadong. Pautang ka naman sa akin ng pulutan at alak. Huwag kang mag-alala, Maray. Anya? Sasabihin ko kay pare Inteng. Siya ang magbabayad sa utang ko. Paano yan? Kasano nga iso ti pagbayadam, kabadong? Bakit? Siyempre, inubos ni pare Inteng lahat ng inorder ko Na. Uutang ako sayaw nang para sa akin, para siya rin ang magbabayad. Period. May sa kayo mo't nga gininom di tao, itataba daw. Na, takaslawan ng ngig na. Agsao ka ngamin iti Tagalog, kwarog. Tapno maawatan na ka ni kabadong. Ngamin, nalipatan na ka naon ti agsao iti ilukaw. Kaslasahan na ka mamatay, kagawad. Oray saan ka mamatay? Bagayam latan Amo mo ti agsao iti Tagalog kot. Ay, ganun ba? Tataba daw. Hindi mo na ba alam magsalita ng Ilokaw? Mabuti at dumating ka, Kwaraw. Umutang ako ng alak at pulutan. Pakisabi kay parenteng, siya muna ang magbayad, ha? Ay, da kayo ati mapanmangibaga. Kayo na lang ang pumunta sa bahay ni Uncle Inteng para ikaw na ang magsabi. Pare! Parenteng! Nay, nimet pari badong dayjay Inteng. Agturong dito'y balay. Anya nga tati umay na ibaga. Ay, diyak kaya ti makisagukin ko na. Agin ko kunamot na itaataw. Ket, anya nga iti aramidam. Ala nga na pagsubliam. Ayan ni Brown ayabak man ta. Abugin naman ni pare badong. Pare! Brown Ay, Inteng? Umay ka. Yung kamangkigtutan ni pare badong. Ngam di mo kagkagatan Brown Or naglaing. Nagyaman akta na awatam ti imbaga Brown Sige. Asaw! Asaw! Ay, parenteng! Tuyaso yaw, kumagat! Ay, tulungan dak! Ay, darupan na kong tuyaso yaw! Ay, paray! Ay, salaki! Brown Ustan! Ay, sardi nga mo ni pare badong. Ay, si Marden ng tiyaso yaw! Ay, na, agyaman na! Tadinak rin ang rangkay akin nagatiasong paray! Sinuruak nga men, adi nakakagkagatan. Salbag ka mo't. Unam analipata mong ti agsao iti iluko. Adi mo amo, kun maawatan. Ay, paray! Ito, dati naulan na kalati asok. Nagsao ka mo ten abigla iti iluka. Pamanag-nagday ta, nagin kukuna ka lang. Ay, kwa parenteng. Ano kasi? Ganito. Ano kasi nga, inday. Guston. Luko ka lang. Nang runa-una kanya, may sa barangay captain. Ay, agawid kan. Ay, sige. Una paray. Wow. Oo nga. Ay, inayan ito. Ay, nakakatkatawa mo't dayjay apari badong. Ay, wen garud maray. Iso ati naulan ti asaw, taagin ko kunalagayam adinan maawatan ti pagsasao tayo nga ilukaw. Kat saan mo't ngamin akapapati analipatan ng ti agsaw iti iloko. Kalpasan ti 5 bulan na nagtrabaho dya Manila.
kundi sa umutan iti Tagalog. Ganun Ay. Nay, maray. Anya ti katawaan nyo ditaw, maribanang, marikwanang. Ah, ay, sorry, Marituyang. Makakatawa kami ngamin iti aramid ni Pare Badong. Kuna na adi na maawatan ti agsaw iti Iluko. Angem, idinakigtot iti taul ti aso. Kalat mo't na nagsaw iti Iluko. Ah, ha? Mangibabaing na talaga. Mabuti, dumating ka, Tuyang. Muntik na akong makagat ng asaw. Ayagtal na ka man si Kabadong. Ha? Bakit? Tuyang? Anong nangyari? Taipilit mo pa'y lang tagsaw iti Tagalaw. Ha? Tuyang? Amok amang luk-luko kalaang. Tapno amaw, katawaan da ka, gapo iti kasta nga aramid mo. Anak? Agsao ka iti ilukaw, wanaw, pang-urang kalaangan iti binalsay. Ha? Ha? Sumardeng ka amang luk-lukaw. Iso siguro amasurun ka ni Kapitan. Ay, masuruna nga raw iti dayja parinteng. Ah, makitam day tangaramid mo. Agsao ka malagayam iti ilukaw. Isuan na panak iti balay da parinteng. Takayat ko apabayadan kin kwa na ti inutang ko nga arak kan pulutan ko kwaraw. Anya? Di kan tuma ngamin iti maibaon. Ngam iti kasya tinapasamak. Mabain na kaun kanyang kalmaw. Isa o siya akong ti agbayad. Mayat Diretso met itan ti panagsaom iti Ilokaw, tataba daw. Mayat gayam, no taulan na kayo ti asaw. Agsubli ti dayalik yaw. Ay, mababain na kong kwaraw. Kanya ka dati aramidak. Mga nuad adda kaguran na kayo ni Uncle Inteng. No ituloy yo pa lang ti panaging kukunayaw. Isungaklunin yun ti amin. Naging kukuna kayo laang. Kat dumawat kayo iti pasensya. Uwin sa ngagpaisaw. Ay, waipik pala ako sa kanya. Parinteng. Pare ba daw? Di mo kunain nga umay kamanin agin kukuna kanyak. Adi mo maawatan ti Ilukaw, salbag ka. Ay, saanin paray. Aklo nag-itaking ka. Asa na pudno analipatak ti loko apagsasao tayaw. Nasayat! Kasta tiket ko. Saan namang luk-luko ter aramidem? Saan nga agbalin kanyak na ita? Ay, pakawanan na kumaparay. Anya pa'y ngay, nudi kasta. Ay, nay, agyaman ako unay king ka, paray. Basta di mo ulitin ti naramid ba? Ay, fix man, paray. Saanayin. Nasayat! Laklakayan ka ng kasta ter aramidem. Ay na, tatabadong. Napan kayo la nagtrabaho iti sa bali a lugar. Ngam iti agawid kayon, ibagayon analipatan yun ti bukod yo apagsasao. Ang mana, ti importante kuma, nasaya at latating kay panaglalangan nga agkakabaranggayan. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Viesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, sa dino ti papanam, Marituyang. Mapanak gumatang iti bugoong di tatersena ni Marikwanang, maray. Mapan ka lang gumatang iti bugoong, naka-make up ka pa'y. Bagay kumulaan to'y lipstick kaw, maray. Ay namaray, naglabasit mo't unay,
Sapay nagsilang. Siyempre, inikak iti pagpasilang na. Sige maray, panawan ka na. Agsibog kalata kadag iti masitas mau. Ay, umaikan ko anang, saan kang agbat-bati? Ay, umaikan. Nakigtot ka, anak kakita kanya, maray. Sino kumamati saan ang makigtot di talangam? Apay, sa anak ka di api mintas. Ay, Nasobra am tinagpulbos, maray. Permi apim muraw day tarupam. hey, nabayagan nga arapaap ko ti pumintas, maray. Day tuyin ti gundaway ko. Sapay day talang matrupam ti mo daw. Nagpatinggalaang di tatenged mo tinapudaw. Ay namaray san ka ka din nga aguyaw no kasta nga umapal ka. Sanak nga umapal, maray. Ibagbagak laang ti pudnaw. Kakaiso na nga inggatangan nak ni badong ko iti kompleto a make-up. Inggatangan na ka? Wun. Ay, gumata nga mangkiday maray. Anya ti gatangam. Day man neo. Data. Day tamot subsob mo ti pangitudtudom. Amok nga raud. Ipakpakitak laang mutoy nalabag a lipstick ko, maray. Wan, amok analabaga day ta lipstick mo. Ay, anya akid din ay ti panangipasiikat mo. Mala, iyawat mo nga roden, agigat-gatangag. Anya ay ti gatgatangam. Ibagam nga minan. Day tabogo, aw. Kundi make-up. Bogo ang malagayam ti umay na gatangan. Surot ka. Tuyang, nakaluto ka? Nakaluto akon badong. Umay ka mangani. Nanano day tarupan, Tuyang? Pinagpulbos mo sa magyarinan. Tauray ka lang nakito. Nagpapinta sa klaeng may. Inusar ka, di ginatang mo a make-up ka. Saan ka mo tapimintas, Tuyang? Anya? Adadama alimad ka. Ay, agdala ka! Kaya't mun samot, asaan ka nga ilot-lotwan, ete ka na. Nakitam ni Mari Tuyang, Mari Badang. Ay na limabas ijay balay itay. Nakigdutak ang nakakita kun kwa na. Takas taunay ti puskol ti make-up na. Makakatkatawak met nga rod. Tanaglabaga unay jay bibig na. Anya nga tatinaknakan ni Mari Tuyang taag make-up meton. Win nga rod No kaano abim maket. Isumutan ti panagarjud na. Damagak man kan ka, Maray. Anya dayta. Bagay ka din ni Mari Tuyang ti make-up na. Maray. Adda ka di sa bali at tao dito'y tersenam. Awan mo ti amok. Dua talaang maut. Kwa Maray. Ibagak ti pundaw. Hey, saan na abagay ti ag make-up? Kasla al-aliya. Daytoy laang matimakonak, Maray. Agbibisain a pumintas. Kaba, bain. Banatiran, tadut-dut mo, kalilimnusan. Nagpintas kan ayatuyang kaskala artista. Hoy, Tuyang! Tuyang! Aw, apay aya. Nalpas kamutin anangan. Mapan ka ni Jay Bangkag. Apay, agmalmalam ka nga papapintas dito sa ngwanan ti Sarming aya. Nakaluto akmutin. Naramid kong ti trabaho. Kaya dyan ngay nanganam. Apay, di mo inawan. Sino nga tururayam nga ginaw? Ay, sakto madamdama. Ay, jakman nam mo. No apay nga papapintas ka. No awan na saya at ngay bagam. Pumanaw kan. Di mo mga bagay ti agmikap. Sige, uyawon nakpay. Taawan ti meriendam inton madamdama. Awan samot na imas asid sidaan ni Kumari Matuyang. Nasadot met nga agmula-mula. Sana kas kanyak nga adu ti mulak anateng diti paraangan. Akit, ika mapadigwan inton madamdama, taado mo to'y karne ti manaw.
Apay nga maintasaan nga agtaraken iti manok asidaan da ken ni badong na. Tingka kapadigwan, tapno makasidada iti naimas. Wen, inak padigwan inton madamdama. Kandi mo liplipatan. Yara sa asmaw, adidak to liplipatan inton eleksyon. Ah, Na, isumot lagayam nga agpadigo ka, taag kampanya ka. pasit na amin de ka. Uray gayam adda ka dito'y balayaw. Naka-make up ka latta, marituyan. Siyempre ay maray, kaya't ko gayam anapinta sa klata. At to'y gayam, awatem. Ipapaitid ni Inteng asidaan nyo kan ni badong mo. Karniti manaw. Ay na, makapabisay. Ay, agyaman na kamaray. Anya day jay, kaslaad na natin nag-akaldiro. Ay, jay pusa mi maray, agkalkalong ije kusina. Jak pa'y ngamin nakainaw. Saan ka pa'y anak kainaw kat anyat urasan? Panagluluton tumanan iti pangrabi eh. Unag pa'y mo't at agpapintas. Umay kunto isubli da ito'y malukong mo, maray. Awan ngamin tinalinis ang malukong apang yakara. Jak pa'y masangaw taginaw ita. Angkail, agrik-reklamo dagiti karubad na nanatuyang kantata ba daw? Tapay ngay. Nagrugit ka nung amin ti arubayan da. Uray lagtatayab dagiti bulbulaw. Kas kada basuray di arubayan ti karuba da. Kit, tingka ibaga ka ni nanam atuyang ah. Kunak ano si ka ti mangibaga angkail? Kwa, si kanta aduter aramidak. Para lang mapan mangibaga. Mabainak sa. Nanatuyang, nikwarog day tao. Daw may ko ibaga. Nanatuyang. Ha! Disturbo ka magsikakwaraw. Ah. Anyaya ti bagam. Ha? Abay kastamot ng tirupam nana. Agda magkapay lang. Agpapapintasak nga maum. Agpapapintas ka? Wano agpapapangit ka? Na, nagmadimatan ti panagsasaong kwaraw. Ayan tay pang-urkaw. Ha? Nanatuyang. Ah. Saan nakapangurin na? Agungat ka mo tinadagaws. At talang mo may kuibagakan ka. Ibagamaw! Darasam! Tasimpa ang pa'y make-up kaw! Linisan nyo ka nung tiarubayan niya. Nago na! Reklamo dagiti karubayaw. Tapay ko mga reklamo da! Isodan ate umay manglinis no kayat da! Masangom ti ag-make-up. Di mo mat masangot aglinis ti tarubayan niya. Agsao ka pa'y talaga pang-urang kan kwaraw! Ah. Ala, pumanaw kan! Awawawawawawawain. Pumanaw akaw. Ah! Nakauuyong kayaw. Nay, apay ko araw. Ay, Nagtartaray ka naggapot sa balay da marituyang. kasanaw. Napan ko lang imbaga kininana to yung aglinis si Jerubayan na. Kinagura na kaon. Panguran na kanukit dahin. Ay unay mo daytan. Timaraya ko na, tanay. Ikamat namot kanya akong ti pangur na. Saan na amasango ti aglinis di tabalay da? Ay, Nga masango na ti ag-make up. saan namat nga rod ang bagay. Kasta nga rod mo ti kunak. Imungit-mut na ni Nana Tuyang. Manipod na surusuro nanti ag-make up. Inumtan ni Marituyang ni Kwaro. Uwan ka no. Kat pudnumot ngamin ang nagrugit jay arubayan da. Agkaiwara ti bulbulong kas kada basura. Si kamang kiditi mangibaga ka ni Mari Atuyang. Talinisan na imbag. Tapay nga ibaunak. Kat no si kati kapitan. Ay, wait. Ay, mo kong teramidak. Ni pari ba dong ti pangibaga? Nasaysaya at pay no kasta. Lumabas ket madamdama dito'y balay. Ay, padaanak man ta iso ti kasaritak. Mare, asino ti karurugitan ti arubayan na dito barangay tayo? Ay na naglakaasong batan day taas sa ludsod mo, Maray. Uray saan ako nga agpanunot masong bata. Day taarubayan da marito yang ken kabadong ti karurugitan. Naglaing kan, marikuanag.
No kumakasano ti kinagagat ni Marituyang agpapintas. Kasta kumamo ti kinagagat na nga agdalos. O, di mayat kuma. Kumaa. Diyay matlaro pa na ti amuna nga asikaswan. Di namot nga rod bagay. Ay, di mula ibagbagan day ta iti sa balay maray. Ta mga numaidanon kan kuana. Kat kagura na ta ni Marituyang. Mabit man lang, pare. Apay paray. Agrik-reklamo nga men dagiti ka aruba yaw. Ta nagrugit kano ti arubayan yaw. Kuna kung kahit, agreklamo dan. Ay amo mo na ya. Nabayag nga mo daytan paray. Imbaon ko ni Kwaraw mapan na ibaga ken ni Marituyang. Ang nagungit ka naw. Ay dah, talaga ang naungit ni Tuyang ko ita paray. Ha? Nakasagana latta di pang urna. Ay, kun kay. Imbaga, ta saan na akinagat ni Kwaraw. Naa, apay agkagat manen ita ni Marituyang. Ay naungit ko naktumay paray. Ay, si kalat ti mangibaga nga aglinis iti arubayan yaw. Mala, tay turturod ko nga ibaga paray. Ay, apay mabutang kagaya. Ay na, di mo lang mo ti ugali na ita paray. Simmabalay. Tuyang may lab. Hadda ka man nandito sangwanan nito Sarmeng. Ay, di nakdisturbuan nga agpapapintas ba daw? Awanan usa rin ta pinggan ken malukong. Tasan ka mga gininaw. Ay na, madamdaman to daytan. Di mo pa yun masangot aglinis dito arubayan. Ha! Uray ata napintasak. Awan serbi na ti kinapintas no narugit ti balay ken arubayan tuyang. Sikan taglinis no kayat mau. Anya nga ti kanenta ita. Ket saan kamot ang naglutaw? Ay katsikan na tagluto no mabising ka. Hamom tuyang kagura na tanda iti karuba. Ayawan bibiyang ko kadakwada. Basta napintasak. Period. Saan ka mangarod apo minpintas? Talagang sakit di akayat mo ti mapangura. Bataw. Ay, saan mo nga ilayat dahi tapangur mo kanya tuyang? Nasakit dahi ta. Nasakit. Tapno awan makunkun na maribanang. Umay ko isublay day ti malukong mau. Ay, agiyaman Marituyang. Ang, kaslasaan samot ang nainawan. Diyan na sangong ininawan maray. Ay, unay meten akinabisbisay Marituyang. Ay kat siyempre amaray. Kaya't ko gayam ti pomintas. Ay, saan met anasayaat, numasobraam ti pomintas. Tapay asan anasayaat. Huwag tamabaybay am dagiti trabahom di tabalayaw. Makauray dagita maray. Kano talaga ajak masangaw. Adama ni badong ko amabalin nga ibaon ka. Ay, kaasimot nga rod ani badong mo. Isu lang nga rudan ti mapan agbangkag. Isu pa'y ti paglutuam, kas kada paginawam. Ay, di ka lamasyan mat kan ni badong mo. Asino dagijay kinasaritam, Kapitan? Dagiti ka aruba da Marituyang ken paribadong. Nanayon anti may nagreklamo. Gapo iti narugit nga arubayan da. Ide, may salaag akaaruba dati nagreklamo. Ita, aminan akaaruba daan. Hey, dapay nga ta umay agreklamo aya. Siyak man baray ito may agreklamaw. Ha? Ne, anya nga iti ireklamo ka ba daw? Ay, agtugaw ka man pare. Ay, ireklamok man ni Tuyang ko pare. Ay, uray si ka. Agreklamo mo tin. Wait. Kasanaw, saan na namasangot agluto iti kanin may? Ultimo aginaw, saan na namasangaw? Sige. Ituloy mo ti reklamo pare. Tapno ada pangibasarak mangsitakan ni Marituyang. Ha? No kasaritan pare, mabalay nga inayon mo nga ibagaking kuana. Asaan na puminpintas, iti pa nag-make up na. Ay, kagura nakit din ibagak daytan pare. Laki day. Apay, kabutang mo pare. Kano si kati kapitan? Ay, unan ya. Ay, iturturd ko man nga ibagak. Nagpapintasak iti kastaunay, Kapitan. Sakbay nga imayak dito'y barangay house. Ewan nga ron. Ay, talaga napintas ka. Ay,
Thank you, Kapitan. Ah. Si kalaang tinakangagak iti dayta. Napimpintas ka pa'y kumano, aglinis ka iti arubayan nyo. Mamin ano mo la agwalis ngay. Oh, Ay, bayam, Kapitan. Agwalis kadagos. kaya tapno sanda ka akagura kan ireklamo dagiti ka arubayaw. Oh, Ay imay da nagreklama, Kapitan. nagreklamo tupay ni Badong, tadi mo kano ilutlutuan. Oh, Imay na imbaga daytaken ka, Kapitan. kunak met akasarita ka, ta